I am Elegen Timtim. I am a single parent since 2015. I have three children. My story, I hate MMK, but it is necessary because sometimes it reminds us of how far we become in life. I am married, but just like any other marriage, never been successful. I am married for 5 years and I got separated for almost 6 years now. Over the years, things have never been easy for me. It is a shame to admit that my ex-husband is a drug addict. Siguro, daghan jud kayong makarelate sa inyo sa akong sitwasyon. Ang nakapait pa jud adtong tayma kay ang akong mga anak is gagmay pa gid kayo. O wala ko'y trabaho kay nag-alaga raman jud kong mga bata sa balay. Akong ma-remember adtong mga panahona kung ang akong bana mag-wild kung mahay siya. Gikan ang habitat Bool subdivision padong dito sa ubos sa parkingan lakpon na dyan asnamo sa akong mga anak kung kadlawon nga dako and usahay kung maagian ni og tricycle driver or mga nagmotor hunungan minila kay pasakyon minila kay maluoy sila sa mga bata and kung familiar sa inyuhan ng painitan nga atbang sa Galyaris Hospital. Anha dyan ako ipatambay ako mga bata diha kay para nako mas safe siya compare sa maglakaw-lakaw mi sa kalsada o kadlawon nga dako kay since public unya daghang mga tao safe ra gid siya para nako. O luoy kayo akong mga bata atong panahona kay gagmay pa in taon kay sila din dili nila kaya mag-agwanta nga mabilar bitaw unya patulogon ra gid nako sila sa lamisa anang painitan muhangyo lang gid ko sa tag-iya nga kanang tugtan minila nga kung mahimo motambay sa mikadiyot para lang gid sa mga bata then after inikabuntag ana ay ha pa may manguli sa among balay sa habitat pait kayo among kahimtang adtong panahona kay magbalik-balik lang gid ang sitwasyon mabutan siya usahay dayon mabuang nasad siya dayon hantod ni abot ko sa time na kapoy na gid kaayo siya paminawon. And na-realize nako nga walay laing makatabang nako kundi ang akong kaugalingon. Maoto nga naka-realize ko nga mangayo ko og tabang. So ning adto ko sa Tagbilaran Police Station sa Women's Desk dayon. Lucky lang gyud ko kay gitabangan ko nila og gi-assist pug ko nila dayon para ma-filean og kaso ang akong bana nga VAWCI or Violence Against Women and Children. After na-file ang case, na-issuehan siya og warrant of arrest ug napadlock siya sa jail. Ug na-issuehan pud mi sa court og permanent protection order. Adtong tayma, abi nako og okay na gid kaayo ko. Pero nag-struggle gihapon ko emotionally. Kay kung makadungog ko og tingog nga anggid-anggid sa iyaha, makulbaan jud dayon ko. Ug makakita pud ko og tawo nga anggid-anggid og pamarog niya, magbuto-buto pud dayon ang akong dughan. Struggle kayo ang mag-attend og hearing as in emotionally drained gid ko pero kinahanglan jud kay para makuha namo ang among freedom. Financially struggle tungod kay adtong mga panahuna wala gid ko'y trabaho. Magsalig ra ko og financial support gikan sa akong mga igsuon nga dunay mga trabaho og sa akong parents. Sakit isip ginikanan nga naay pangayoon imong anak nga dili nimo ika-provide or dili nimo ikahatag tungod kay stretch ra jud kayo imong budget nga kinahanglan nga ihapak sa mga dapat kikinahanglan. Spiritually struggle at the same time. Kana bitong makapangutana ka sa Ginoo kung nganong nahitabo man sa imuha nga unta dili makadaotan nga pagkatawo. Ako ma-remember kanang gikan ko maghatod ang mga bata sa school. Modiretso ko sa katedral din at ko magtambay din. Akong pangayon sa Ginoo nga unta tagaan ko niyag strength. Kung unsa man ang mga pagsuway nga gihatag niya nako nga unta tagaan ko niyag strength nga ma-survive nako. Kana bitaw makita ko maglakaw sa kalsada nga nawad anog panimuot. Isa ra jud ang akong gihangyo sa Ginoo ana nga unta Lord dili nimo itugot nga mapariha ko ana niya tungod kay if kana mahitabo sa ko mura bag wala na ko chance nga i-improve pang akong kinabuhi o matagan ako o kanang maingkaw maon ang akong mga anak. Pero si Lord, buutan gid siya kaayo tungod kay nagpadala gid siya og miracle. Nagpadala siya og tawo nga makatubag sa akong mga panginahanglan because at that time, didto nako na-meet ang isa ka amiga nga nag-invite ako sa real estate.
Nag-start ko sa real estate 2015. Adtong time, wala jud ko'y alamag or wala ko'y idea kung unsa ang real estate. So, ang akong gibuhat, ni-join rigid ko og seminars. Dayon, nag-observe ko sa kung sa mga kauban ako kung giunsa nila, nganong makahalin man gid sila, nganong makita man gid sila kliyente. Og nakita gid pud nako sa ilahang nag-improve gid ang ilang mga self. So, akong nastorya sa akong gagalingon nga kung sila gani nahimo nila, nganong ako dili man nga the more nga nagkinahanglan ko tungod kay duna ko'y mga anak nga nagkinahanglan kaayo nako. Nag-start ko ni join sa real estate month of April. And swerte gid kaayo ko kay the month after nakuha gid nako ang akong first sale. Adto mga panahon na insakto gid kaayo siya nga tubag sa akong mga problema kay June tingklase na biya sa mga bata unya wala jud ko laing resources kung asa ko makapanghog ipamalit o gamit sa akong mga anak. Ang breakthrough nako is katong naka-sale ko og daghan kay nga lots in one day. That was October 10. Og timing kay siya nga birthday sa akong third son. Og gikan sa incentive nga nakuha nako adto nga sale, nakapalit jud ko sa akong first investment which is ang cellphone nga maoy gamiton nako sa akong pagmarket. Gikan adto, nagsunod-sunod na dayon ang akong sales every month. Paluoy sa Ginoo, dili na gyud ko ma-zero every month. Dayon na maintain ako akong sales performance, na promote ko as sales manager the following year. Og diri na dayon ako hinay-hinay nga nakabot ang akong mga dreams. Na provide nako ang panginahanglan sa akong mga anak. Nakuha nako ang akong first investment na house and lot dinhi sa Camellia Home Subdivision. Nakuha nako akong dream car ug most important, napaeskwela nako ang akong mga anak sa maayo nga eskwelahan without the support sa ilang amahan. Achievements, awards, recognitions, kanang tanan naagian na gid nako. And I was awarded as Filipino Achievers of Golden Globe Award in the year 2018. Local trips, international trips, na-experience na pud na nako. Lastly, one of my biggest dream and thankful kay ko ni God nga iyang ipahimamat sa ako ang mga tao nga maoy makapahimong katumanan sa akong mga pangandoy. My second breakthrough in real estate journey is being part of Amara Realty. I am an incorporator at the same time, Vice President for Sales and Marketing. God has been so wonderful to me. Siguro nakita gid niya ang akong mga kahago, mo nang iyaha gid bugong gid bless and ang akong dakong pagsalig sa iyaha. I remember na ako'y friend and one time na-share niya sa kuha nga maodong duha niya atong kamot kay nag-represent daw ni siya as husband and wife nga magdinabangay as in hand in hand. Para na ako nga failure akong marriage unya wala ko'y husband nga ka hand in hand, nakaingon jud ko ni Lord atong panahon nga Lord, pwede ba ikaw na lang akong ka hand in hand? Nga unta Lord, i-guide ko ni mo, hatagan pa ko ni mo o baayong panglawas para makabuot pa na ako akong mga pangandoy o mahatag pa na ako ang mga panginahanglan sa akong mga anak. Og dako pud kay ko pasalamat sa Ginoo nga gihatagan ko niya og pamilya nga anda mo suporta nako og mga higala nga tinuod kaayo og andam pud gihapon sila nga mo suporta nako emotionally and spiritually. To all single parent out there, I know nga kaya ra gid kaayo ni nato. Prayers, perseverance and faith. Faith in God nga bisag unsa pay mahitabo, dili jud niya pasagdan. Faith sa imong self na kaya jud kay nimong buhaton ang tanan. Diba Matthew 7, ask and you will receive. Seek and you will find. Dili na tinuod nga kung wala ka na human og eskwela, wala ko kay makabot sa imong kinabuhi. Tungod kay ako, living proof jud ko nga wala ko nakahuman sa akong pag-eskwela, pero dili siya babag para makabot nako ang akong mga pangandoy. Pero wala po na nagpasabot nga dili na lang po ang eskwela. Kaya ako po baya ning investment ko og papa-eskwela sa akong mga anak sa maayong nga eskwelahan. Ang akong giming kung wala man gid tay chance nga makahuman sa kinabuhi. At least buhaton na gid na ihapon na to ang atong kayang buhaton para mag-improve ang atong life. Kung dili tamawadan o paglaom o salig lang gid ta si Ginoo. I hope kani akong gishare nga story maka-inspire sa inyo ha ug makita po din nyo sa inyong self ang inyong strength. For those who want to join real estate, you can visit us at Amara Office, 3rd floor, The Court Building, Belderos Street, Tagbilaran City. Or you can send me a private message.